Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Unsa lagi imong panawagon? Ah. Inalas Lolita, bitch. Nagmingaw na ko niya. O gusto unta na ko siyang maistorya. Kana ba? Wanay lain? Ikaw na'y bahalag diskarte, bitch. Basta pagbantay lang. Kay naarabay mga tao sa unahan. Basin unya ug masakpan ka. Ako rin bahala siyong. Diyan ka lang. Diyan ka lang una. Ako rin waswas ng uban gaw. Tunga lang tagaw. Oh, sige. Hi, ladies. Oh, Pipito? Ganun niya makadin eh. Sa may mong tuyo. Thank you, Lord. Nagpurol sila. Glenn. Wala di ka makailan ako. Ako bitaw ni. Kaila bitaw minimo. Ikaw bitaw na, ang kidnapper. Uy! Gusto ko yung kidnapper, Glenn. Nakailan mi sa inyo pagkatao, Pipito. Mga kidnapper mo, mga mangingilad. Grabe naman sana, Glenn. Hindi ba ako kidnapper? Ayaw na lang pagpakaaron ingnon pa, Pipito. Kita kas mga tao nga nang labas unahan, nakailan na sila nimo. Mas maayo pa, mupalayo na lang kang daan. Kay kung di ka mupalayo ron, basig ang mga tao mismo mo ay mudakop nimo. Kanang Pits. Maayo siguro nga dili na lang ka magdugay. Tambag lang ning ako nimo. Palayo na lang namo aron dili ka unsaon sa mga tao. Sige, sige. Mabalik lang ko sa kong agi. Salamat sa inyong pagsabotlet. Ay, aray na ko, Glenn. Nakasulti sila ng mga napits. Sadly kay ko. Sadly, ha? Si Glenn na rin, nakaingon ako siyo. Si Glenn na rin, nakaingon ako. Pero si Lolita, medyo kalmado naman kay siya. Grabe naman sa napits. Grabe, grabe. Kiingnan yung ka o kidnapper o niya mangingilad pag yun. Oh, come on. Bangag sa ilong, hapdos kaya akong heart. Magsakit kaya akong dugan siyo. Pag-ingnan kong kidnapper ko no ko. Unya, ipakapinan pa og mangingilad. Huwag ko magdahom nga mao to'y madungog na to. Nato naman ako. Gikan sa ako pag yung crush. Labi pag magpurol siya. O gikaimgan ako siya ng pagkabapay. Sa ato pa, Pits, nabali na gyuday kining tanan. Nagtuo na gyuday tingali sila nga mga dautan tang tao. Murag maog yun na siyo. Nadaot na yun ang atong bad record ini. Ay, stilan. Kada kong tinunto na hinuon ani, Pits. Lagi-lagi. Mura naman hinuon ug mahadlok na kung magpakita ni Lolita ini. Di ra bagyo ko gusto nga makadungog og bati nga pung gikan ni Lolita batok nako, Pits. Ngunit pinakahadlok na ako nga may tabo, Pits. Kaya sa ako pa man ato, anak nga nahimo na magyutang dautan ini. Masabto na to. Kinahanglan nga makadungog sila sa atong habig. Ambot lang siyo. Kay to, at pabataan nila kung saan na ba na eh. Pascal so. Ada sa Paskang. Nandiyan si Pascal, takalag insert si Ay, Pascal. Paskang baya. Pero sige lang. Bahala na, Pits. Mangita tagpagi nga maistorya na to sila kusab. Mamahuayaw na tasyo. Kay, misakit ang bayo nga akong Matugo na tagkadiyot para makahuna-una tagtarong unya. Oh, come on. Lolita, Nay. madto na ko. Sige, Nay. Lolita, Oh, balik man lagi ka sa ibong agi, Felix. Ang ko ganina ra kang miunas mansion. wa pa kong kalaho sa mansyon, daday. Kay naungot ko, di asunahan. Naungot ko. Ungot ka. Na ay daghan nagbalita nako nga nakikita ko na sila si Lolita o si Glinda ni Pepito didto sa sapa.
Unsa? Mo nang mibalik ko sa kong agi. Kay ako ning klarohon kung unsa ka tinuod kining balita. Ngano, tay? Hoy! Naay nagbalita nako. Nakigtagbo man ko mo ni Glinda atong Pipito dito sa sapa gahapon. Ha? Unsa ko'y nakikitagbo, tay, nga nanglaba man mi kahapon? Nanglaba lagi mo. Unya, nakigtagbo sa mo adtong kidnapper. Tay, wa mi makigtagbo, tay, oy. Gikalitan na migdool ni Pipito dito. Ay parihara na, oy. Oh, nga lang wa mo magtawag polis o tanod. Baya si tatay, no? Amo gimbiyaan ang among mga linaban para lang mo tawag og pulis. Ay ngano laging wa mo musulti na mo. Ay, nalimot ko, tay, uy. Takan ba ako gibuhat din, he. Uy, kamo ba? Ayaw lagi taon mo pagkumpiyansa. Maingon anak ganing klase nga hitabo, Lolita. Report ni mo, report. Na may mga tanod sa palibot. Paibawa din ninyo. Kay, dakpunon ka ng mga tawhana. Tay, bisag dili pa ako'y musultis mga tanod. Nahibaw kong naay mga silingan nato nga muon nag-report. Ang balita bias mga tao din, he. Nga nakigtagbo gid mo, ha? Nakigtagbo mo. Ay, ilan na ng problema diha tayo, uy. Kay wa gid mi makigtagbo ni Glenda. Kinsa bansay nagsulti nimo nga nakigtagbo sila Felix? Hala, sige balik. Mga silingan lagi. Isulti kinsa na mga silingan kay ato nang silian ang mga bakbaanan nagpatakal ang yawit. Ilang ka. Lolita lang ako. Hoy, Lolita. Kuidaw, ha? Ilang ka na, day. Wabi ako magkuwang nimo. Pilmi kong nagpasidaan nga kinhalang magbantay gyud ka. Okay, labot na, day, ha? Maglikay na mo ni Glinda ni adtong mga tawhana. Wala yung paingnan to mga tawhana nila. Kung nasam sila mitago karon, pupap tim aura gihapon to din sa ato. Mawagi din. Mao nga, paibaw agit permi nga atong nga sakop nila. Nga kung makitaan ganin ninyo sila stasyon, unhi na lang yun ninyo. Ayaw na ninyo paabuta nga kamoy maunhan. Sakto yung ka rin. Di na tamahadlo kamahipos nila. Ilabi na nga nanay mga patong ang ilang mga o. Di na maglisod nila rin. Kay mismo ang tanang mga tao na ibaw na. Ug ang tanan, nagkayusa nga kung makitaan sila, sigurado nga mga tao ra mismo mo'y mupatay nila. Muna nindot, Neil. Muna nindot. To, rin. Katong plano ni mo ba sa tiguan? Saman to? Kano sa to mahitabo? Relax lang. Palabiyon lang una nato ni mga simanahuna. Di lang kayo ta magpahalata samtang ni pabor nato ang hangin. Nindo tagyod kayo ni Rinda. Kay natrilingan ining atong gipanghimo. Natrilingan kay ko. Ako'y natrilingan ba? Depende na sa pagdanil. Basta ang importante. Nga limpyo ang atong agi. Nga di gyud kita'y mabasol sa mga tao. Gusto yun ka rin. Sige lang. Hapit na. Duol na lang yun kaayo, Tanil. Usa na lang kadangkal ang kuwang. Kailan ka magdangkal? Usa kadangkal lang ang kuwang. Sulba na ang tanan na tong problema. Oh, kailangan nga makakita kita pagi, Pitch. Nga may istorya na itong balik si Lolo Guryo. Paskang! Paskang ay, agni paskang ay. Lisurada siyo, oy. Labi nga na naglikay na nato sa Gregi. Ay, dili kita magpakawas paglaong, Pitch. Dagan pa kayo tayo lutsanan aron mabakwi na nato kining tanan. Nalang yun tayo si Piat, ini. Sisipiat. Si Piat tasyo. Nga itong ipugos ug dahil si Gregi dito sa isla. Gada kong supak sayang kabubuton. Para nako wa ko magmahay nga ato tong gibuhat. Kay kun wa to nato buhat, Pitch, tingali doon na dotang nitabo ni Lolo Guryo. Mao nga bisag hangtod karon, siya gapon ang akong ginuhuna nga basin og unsaon siya ni Renato o kamo. Unya, bisag imo pa siyang may istorya siyo. Hindi magyapon siya maminaw na to. Ano, kabantay ka. Mangiti magyapon siya kaligunan sa atong gisulti niya. Bangag sa ilong. Si Toribia, katong gingon nila ni Glinda nato. Dako kayo katabang si Toribia nga masulbad nato kining maong kaso. Toribia. Oh. Toribia. Mayo siguro hinoon ang mayo hinoon natong unahon og istorya sila sa Glinda gyud siguro siyo kay naibaw gud to sila
Kung haay na magtago sa Toribya. Bitaw no. Gani, gani. Gusto. Gani. Adto ta diretso silang Lolita. Ang peligro kay naidaghang nagrubing nga mga tanod siyo. Sa loyo lang yapunta mo agi. Total, na may daghang kakahuyan nga atong kasalip na. Paskang! Nada sa paskang. Ay, lisura dyan, lisura. Pasensya na kay Tapits. Pasensya na kay Kapits. Nabaw ko nga naangin juga tungod nako. Okay na siyo. Nahinay ka naman yun nato siyo. Tiwaso na lang yun nato. Salamat kayo sa imong pagsabot, Pits. Bala na. Balahan na. Bala na. Post lang nga, wa na'y nagmahal na to. Post lang, way nagmahal nga nagparol. Wa na kumadlok. Asap. Asap. Unsa ka rito asap? Ang sukli. Asap. Ang sukli, ayaw pangita. Asap. Wala lang silo. Bala, post lang mo may nagmahal. Wa na kumadlok kung unsa may dangata na to siyo. Bisag mamatay pa ko karon dayon. Wa na kumadlok. Asap. Ang sukli, ayaw pangita. Ang mahir to bato ni Pits. Mudritso ta silang Lolita. Manitas palibot. Asap. Tara siyo. Gisultihan namin ni Lolo Goryo ni Moran. Og nahibaw na mistanan ko doon sa tinuod nga nahitabo. Mao ba? Pasensya na kaayo, Karen. Mituon na mi nga ang sad-an gidi ay mao sila si Tasyo ug Pipito. Tinuod na rin nato. Mao nga mangayo mi ninyo og pasensya ha. Salamat in taon ninyo, Glenn. Let. Ay, wala may kaso na mo. Ilabi ni gyud sa akong bahin. Bisan tuod og gidawat nila ang among mga pangan pero wa matayo og akong kagalingon tungod kay nasayon man mis tinuod nga niya na mo ang kamatuoran. Salamat sad kayo sa inyong pagsabot namo, Ren. Nga bisan usahay, judgmental kaayo mi ninyo. Ayan nyo kuno na, Glenn. Natural naman sa ba nga magkato ta sa istorya nga bakak. Kaya unsaon nga, wala man sa dog katuan ang ilang mga pasangil batok na mo. Pero, bisag kung saon pa nila, mulutaw magyun ang kamaturan. Naluoy mi ninyo oy Renato. Wa gid mi magdahom nga hasta di katus Toribya. Gigamit ra sa din nilang tasyo. Mao lagi. Pero abi ninyo ulit, bisa gamay. Wa makot pagdumot ni Toribya. Nakasabot man mi niya. Ilabi na nga, tiguang na siya. Tingali, nahilo lang sa kwarta o mga pasalig ni Tasyo. Ayaw mo kabala, Karen. Kay naamay gaba. Basta, ang importante, nagbuhat lang kita kanunay sa husto o matarong. Mutuod yung kung ano na gaba. Samay ni karon. Ang tanan misumbalik na yun nila ni Tasyo ug Pipito. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.